Hi guys! Mayong adlaw kaninyong tanan. For today's video kay mag-unboxing ta guys. O banimi ninyo nga mag-unboxing. Kani nga time na ami ani sa bukid ni partner. Unya na timingan nga naay naabot nga parcel. Mauna ni siya guys. Gi-unboxing sa kong maguwa nga si Ivan. Medyo nahirapan jud siya sa kalisod guys. Kay grabe jud pagka kanang wrap jud sa item bitaw sa parcel. Grabe jud siya pagputos. Unya ako kay nag-video lang sa iya guys. Kay mag-rate pabaya dito sa seller sa TikTok shop. Good job kayo ang seller guys. Kay nindot jud siya pag kanang putos. Giorderan mi sa mo ang maguwang bai guys para diri sa balay, diri sa bukid. Siya ang nag-order ani kaning stainless tray. With cover na ni siya guys. Nindot jud kaayo pag kanang pag-wrap guys. Kanang pagpadala sa parcel. Nindot jud kayo kay dili siya basta-basta malumping. Nakabalot jud siya guys kaning plastic nga puti. Mao ni siya ang balot sa kuan item guys. Lig-on jud kaayo. Kaila mo ni Marvin Agostino. Iyahan ni guys, iyahan ni kaning item guys dito sa TikTok shop. Pwede mo visit dito, pwede mo order. Kani nga pag-order sa ko ang magwang bai guys kay tosit na ni siya. Buy 10 get 10 na siya guys. Na kay 20 pieces. Gi-order ni sa ako ang magwang bai kay duha ka set 40 pieces tanan guys. Diha dapit ihap na ni Ivan kung sakto kung tama ba jud siya nga 40 pieces tanan. Nindot jud siya guys, lig-on siya. Dili kayo siya ingon nga dako, sakto-sakto lang jud siya guys. Magamit jud siya sa mga sudan-sudan unsay mga butang dira. Ang iyahang cover nindot pud kayo kay flexible ra pud siya. Kung ganahan mo magsalad, magmaha or mango float, pwede kayo na siya butangan guys. Wala sila man sayo pagpadala sa cover. Kay naa ra ba uban no nga masayop bitaw pagpadala sa mga item. So kamo diha pagpabudol na sad mo. Dili jud mo magmahay ani guys. Nindot jud siya nga pagka stainless tray. Dayon gitestingan na siya pag cover guys. Gitaod na ang iyahang kuan ba cover ba gitesting. Sakto ra jud siya guys. Sakto ang kuan cover nga gipadala. Magamit ra jud kaayo ni may okasyon man o wala. Ay bisan unsa ra gud niyo ang isulod ani. Nakahuna-huna na gud dayon ko sa kuan guys, mango float. Na excited pud ko ba. Unya wala pud lagi budget. Sunod-sunod na lang, wala man ta budget ani. Naka free shipping pa jud ni siya guys. Pag place order sa ako ang magwang laki. Asa mo ana, free shipping na. Nya buy 10 get 10. Oy, Marvin Agustin, baka naman. Og sa dili pa matapos ang ako ang pag voice over ani guys. Magpasalamat lang dai ko og dako ni Inday Esther mo ang maguwang kay nanapod siya lain gi-order nga magamit diri sa balay. Thank you so much kayo Inday and God bless ninyo diha ni Kuya. So yun lang guys. Thank you for watching.